Oh, sumoto, dayon ta. Silat sa ni ay. Dito ta sa kwan, inside dito. Ilimon banga balon. Bundalur. Ikaw kayo ka? Karon dayon na. Oh, karon dayon. So bakaron dayon. Manangid sa dagway ko sa akong asawa. Na. Mangusi ra ba jud tog nil cutter? Na, manggitik ra ba pud tug kutsilyo? Na, manangtang rabatog kalagpod. Naku na. Manangtang ra tog ubol-ubol. Patay. Maulagay, di na ba dito musugot? Pero iampo lamang ko ninyo nga pakuyugon ko. Sige. Sige, mag-ilis daan ko, di magpahumot. Siyarong di ko sugtan. Tara sa balay. Sa asawa ni Simon, unta sugtan siya karong mulaag tuba. Asawa ni Simon, maawa ka. Dahil mula ko sa may babe, ipaabot na ko nila dito sa gawas. No, makutik ko ng oxygen. Aw, sige babe, ampeng. Hindi ko ni mo kasukan. Ha? Nga nang masuko man ka. Di daw masuko. Sige babe, maras ako babe, magawas ako babe. Bintikang lang kong tail babe. Ugmar ko mo ulit babe. Sige babe, ampeng. Ano to? Sugtan na ka. Ano sa tula? Di ko ni mo bawalan babe. Mawang bawalan po ka na ako. Di ba ganahan kang mulakaw? Nakaw na. Sige babe, maato na may, tapos mulaag may, tapos magpakahubog may. Woo! Alright! Woo! Woo! Ilabay mo ulit. Tala mo, gisugtan na ka. O saan gipaabot ni mo? Kanang dili ka sugtan. Nabuang maniguro ka. Tala! Tol! Isa ba na? Putan mo ko kay karon na sugtan naman ko. Babe. Water ko babe, dara babe, wala na sultan babe. Sige babe, ampeng. Pag amping tanan ha, pag amping po kanunay, bantay ka na ako. Sus, balik pa yung sulod ng buwang oh. Nangita yung dili sugtan. Oh, may balik pa dyan og sulod. Mulakaw na magkaka. Nakaw na. Mali ko ni mo bawalan babe. Baling sa muka po kainin mo roy. Gisugta na ka na ako. Magsige pa ingon nga nung dili bawalan. Labong bitaw og bawalan. Mag-isog kayo. Mausob na kung nahuna karon. Pantay dyan naman ka. Na. Alam mo! Matay mo pagdali, diha mo. Ganina na po yung may ginulat hari. Gisugtan na ka, mangita na po ang rason para di nakasugtan. Wala yung paningalahan ako kay di kay nana sa una. Bawalan man ko ni mo sa una mulakaw ko. Mulakaw na ko ha, bantay ka ha. Napabot sila din ay bantay mulakaw na ko. Okay babe. Ay sa babe, kisan ka na ako babe. Oy, wala ko na yung hinahanglan na mong kiss. Ang akong ipaningalahan nga nung dili ko ni mo kasukan nga mulakaw man ko. Ugma pa ko mo uli. Magalaag me, magainom me. Lakaw. Okay. Ano nga alas ako ni mo? Kaya nga nung di ko ni mo kasukan, nga nung di ko ni mo bawalan. Ay, siyempre, nanangid ko ka. Siyempre, sugtan ka na ako. Kaya nanangid magagtaraw. Oh! Ay! Butan niya ako asawa, oh! Basin gisugtan ako nimo kay nakailaing lakaw. Talaga mo, abutan di mo asaw gisugtan na yung ka. Paabot wag gitiko na dilkater. No! Nakailaing lakaw, no! Nakikitagbo, no! Munang ganahan ka palakon ko, no! No! Sakpa na ka na ako! Oh! Ha? Kasi mulakaw. Pwede mo kumulakaw. Tara mo kuha rin magabigo live. No, tanawa oh. Ha! Mo di ay! Magabig ko live daw ko siya! Mo di nang gasay-saya o gadris-dres! Oh, mo na mo gudi ako pagkatulog. Sige po kuti-kuti diha. Di sa kuti-kuti no? Pantulog! Taka lang mo pantulog! Hoy! Kabalo ko nimo mulakaw pag ka! Inaani ka ho! Pag mulakaw ko, mulakaw sad ka! Sus! Mo di palakon ko nimo! Oh, mura magtanga. Gabi ko lagi ko ari kaya maka-income ko. Aha! Sana all! Uutan kay kasawa, palakon ra ko kay magabig ko live ra daw kuno siya! Hoho! Wator ko ha! Okay. Ako pa hagito nimo, ugmar ko mo uli! Lakaw. Ay, ibalik na pong sulod oh. Kung saan igipangitaan eh? Oh, ibalik naman po. Oh, bitaw, mulakaw na ko, lantawa ko! Hoy! Oh! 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 Oh!
nimo bawalan, Bel. Matay, ako dyan gibudlan ni maglantaw. Pwede na ka makalakaw lagi. Dili sa kay kadula dito mo ka dili sa kay nara sa una. Baloko, mulakaw ka paglakaw na ako, mulakaw ka. Oh, ngano po kung mulakaw? Kabloko. Gitsat na mo ng barkada ni mo na manglakaw mo karon. Matulog na ko karon. Pantulog na ko ni. Mao ni akong gisuot kay wala ko kapanlaba. Matay, wa ba ka na magpanangi di mo? Yahin na ta. Oh, na naman po kahana. Wala man kay irog-irog. Iwag ko nimo bawalan ko. Gihatagan na ka ng higayon. Di pa ito ka mulakaw. Lakaw na. Natawar ko. Taray t-shirt ko. Pahumot ko. Okay. Oh, ito ka mulakaw? Hi. Oh, dili ka mulakaw? Ako mulakaw? Daan palagi kong panuha ka. Tumoy mulakaw. Sakto kong duda. Oh, dayon. Lakaw na ta? Dili sa dagoy ta kay hilakaw naguna tong usaw mo pay ura kay hilakaw na ako matay panuha ka. Way mabili ng balay di ta mo dayon. Tolo-tolo. Hindi na lang. Sabi ka ni bro. Marang gaway ang sunod di balik. Oy, katong background. Nagil cutter. Bala. Pa. Inganahan ka mo. Sige, play. Sige, play. Buat na itong mga chisat to. May kulang ato mo. Nabiyahin na tag, may narami-haray na. What's up mga mamarang? So karang shoutout ko din sa YouTube. So shoutout Kevin, Joseph, D1, Joy Nova, Hutba, Ronel Apare, Iatan Place, Kate Marvin Fruta, Jing Ugata, Talisay Tabines TV, BM Yodos, Dennis Musca, Ate Rowena Aguilar, Jennifer Iscanyer, Ate Mercedes Magbanwa, Emilita and Michael Vlogs, Octarios Castillo, Marlon Campos, Tagamigom kami, Malo, shout out si Rante Sabanal Humawan from Binalbagan, Negros Occidental. shoutout to ni T. Jima Tikiller sana ni T. Dilindula. So, mo rin tanang guys na salamat sa inyong suporta. Huwag kayo kalimot sa pag-subscribe, pag-click sa notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos na mo dito sa YouTube. So, kung ganahan ka magpa-shoutout, comment below with hashtag Mamarang. Ayaw kalimot sa pag-follow sa mga official account, Facebook ug TikTok. Salamat sa pag-umanan nga video ug hashtag Mamarang. Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace out.